Sembuhan. Sabana pa ang Panginoon sa pagsayo, nasayod si Jesus na miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kanibutana. Aron pag-adto sa Amahan. Gigugma niya ang iyang katawhan na niya sa kanibutan. Siya na higugma kanila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon sila, ang yawa nagsusul na sa kasing-kasing ni Judas, anak ni Simon Iscariote, aron pagbunti kaniya. Nasayod siya nga ang tanan gitugyan na sa Amahan sa iyang mga kamot, o nga siya gikan sa Dios, o umalik siya nanto sa Dios. Nitindog siya gikan sa kananan, o ni bukas sa iyang sapot, o ni kuha o tuwalya, o ni bakos niya kini. Unya, gihuwat niya ang tubig sa palangana, o gisudlan niya o hugas ang mga tiil sa matinunan, o gipahiran sa tuwalya na iyang gibakos. Unya, niduol siya kang Simon Pedro nga nag-ingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba ang akong mga tiil? Mitubag si Jesus ug niingon kaniya, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka ra unya niini. Si Pedro niingon kaniya, dili ikaw maghugas sa akong mga tiil, bisan kanusa. Mitubag si Jesus kaniya, kung dili ako maghugas kanimo, wala kay kabahin kanako. Niingon si Simon Pedro kaniya, Ginoo, dili lamang ang akong mga tiil, apan lakip na usab ang akong mga kamot ug ulo. Si Jesus niingon kaniya, ang naligo na dili na kinahanglan maghugas gawas sa mga tiil, kay himlo na ang kinatibuk-an, o gamo himlo na apat dili ang tanan. Kinakaybalo siya kung kinsa ang mabuti kaniya, busa ingon siya, dili kang tanan himlo. Humaniya hugasi ang iyang mga tiil, ang ilang mga tiil, gisunog niya ang iyang sapot, o mibalik paglingkod sa kananan. Ingon siya kanila, nakasabot pa ka mo sa akong gibuhat kaninyo? Gitawag ninyo ako nga matutudlo o agalon o tinuod ang inyong gisulti kay ako man kana. Busa kun ako ang agalon o matutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kamusa kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil. Kay ako naghatag kaninyo o panig-ingnan aron buhaton ninyo sama sa akong gibuhat kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karunong hantod sa kanturan. Amen. Maayong hapon ka na itong tanan. Mag-iksoon, karuan lawa, no, nining sulod sa Semana Santa, atong gisaulong ang unang adlaw na gitawag na tuong 3. Kay kining tulo ka adlaw na atong gisaulong na ang hapit na na pagpakamatay sa atong Ginoo. Gitawag po kining Paschal Mystery, no? Ang misteryo sa Pasko, sa pagpasakit,
pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo Hesus Kristo. Mugin ang mga eksonogin ang pinakasentro sa misteryo na gisaulog sa simbahan. Pinakataas na misteryo. Kaya nga nung din yun, makita nato una sa tanan, ang kinabuhi sa atong Ginoo, mawala dito ang iyang pagpasakit, unya ang iyang pagkamatay, na mahitabo na ugma, niya, sunod ugma ang iyang pagkabanhaw. Unya sa sunod niini nga mga misteryo, iya paging gibuha o gibugna ang sakramento sa pagkapari. Mao ni importante kuni karong adlaw. Ug syempre kay naa ang misteryo sa pagkapari, diha pud gibugna nining adlaw sa atong Ginoo ang misteryo sa Eucharistia. Unsa man kana ang iyang lawas o dugo. So, dapat kita i-discuss. No? So, ako lang maminaw tagtarong kay importante pero madlawa. O kanyang misa, actually, dili ni matapos. Kaya kining misa, ha? Kung makamatikod mo, dili man mo yun ng pare, tapos ng misa. Dili mo yun ng pare, kung madlawa, tapos ng misa. Kaya ato pa na, tapuson ini ka Sabado sa gabi. So, tatay mo itong ugma na ilang sa na si Kristo sa krus, mo ito ng mag-iakrusista, no, mag-iakrusista niya, di kahapon ang binerasyon sa krus. Unya, mamatay si Kristo, niya, na ang San Tritiero, na itong ginumduman ang pagkamatay sa atong Ginoo. Unya, pagkasunod ugma, na mauna tayo ang misteryo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. So, muna yung una na itong consideration. Kaya kining misteryo ha, nahitabo kayo ni sa kasaysayan o sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. O muna nga, subo o kisubo ka ni sa Ginoo na kinanglan pamanandungan na ito ni hinungduman na ito. Ganit din ni si San Pablo no, sa ikaduhang pagbasa sa unang sulat niya nga ito sa Tagalog Kapitulo 11, versikulo 23 at 26, no? Nga nagsubong atong Ginoo, o kinisabya, gihinumdong ni San Pablo, no? Ang panghitabo sa katapusang panihapon. So, mamani ang una na itong gipamanandungan sa pagpasakit ni Kristo, mao to ang katapusang panihapon. Ngayon, kaya nga naman nakita na niya ang iyang pag-antos o ang iyang sakripisyo na mahitabo na gayon. Nga siya mag-antos, o siya magsakripis o niya atong gabi una ang pinakasentro na pagkita po ang saman katong nikuha si Kristo upang niya maingon siya na kini mao ang akong lawas o ang kalis maingon siya kini mao ang akong dugo o nisubok pag yun siya buhata kini ninyo ako paghinundong kanako aron mahinunduman na to siya. Kaya mo bayan niyang promise, di ba? Ang iyang saad diha sa una sa misa kasalanit niyon sa mga atong Ginoo diha sa Mateo 28 versikulo 19 hangtod 20 niyon siya ako maguban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ginoon niyo giubanan kita sa Ginoo. Tanawag niya atong pagtuong katoliko. Kita ra ang giubanan sa atong Ginoo. Nga naman, na ang blessing sa kanya. Kaya ngayon kung siya, higimpan ako ng lawas, ang kalis ako ng dugo, ako na. Sa ubang, huwag yun na. Huwag yun sila, ubang ni sa atong Ginoong Hesukristo. Kita ra ang giubanan sa atong Ginoo. Muna itong timanaan. Na kung sayangon ni nato, ikaw na kung dita mo simba, kung dita mo ampo, kung dita mo sunog simbahan, kung dita mo dawat ang Hesukristo, diha sa balaang Eucharistia, wa tauban is Ginoo, lain ang niuban na to. Kinsa man niuban na to, ang demonyo. O, bayan ang hintabo ni Judas, di ba? Sa Ebanghilyo karon, ingon ang
pagsugod gani pag-apply pa lang sa Ebanghelyo niingo ang Ebanghelyo ni Juan dinhi sa kapitulo 13 bersikulo 1 no na sa wala pa magpanginig sa pas sa pagsayo nasayod na si Jesus na maabot na ang iyang takna kunya ang demonyo o ang yawa nisulog na sa kasing-kasing ni Judas. Mawala gani ang problema kung dili na to dawaton si Kristo. Kinsa ang musulod sa pagkasing-kasing? Ang yawa. Siya ang maghari. Siya ang maglibo sa atong una-una. So, muna atong angayan yung timanan mga iksuon mo na usap ka na po kung sa importante ang misa na atong gisaulog. Yang mo na ba na ano, ang uban na wala mo na diha sa Biblia ang isa, kaya diha yan. Kaya nag-iingon din ni San Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 23, Santo 26, nga, si Kristo may kuha upa, niya ingo siya kinakong lawas. Si Kristo may kuha kamis, kini siya ang akong dugo. Mga na itong buhat, akong ginuha, ang isa. Niya, gisugo, pagkitas ginawa, buhatan ninyo kini. Muna itong gibuhat. Sa ato pa, kitang mga Katoliko, nagbuhat kayo sa kabubuton sa Ginoo. O pili kabubuton sa tao. So muna itong tinan-an. O gani mo po lang sugo ni sa Ginoo at itong Moises na sa dihang buhat niyang luwason ang katawan gikan sa pagkaulipot sa Egypto. Niya nagsugo ang atong Ginoo gani yung buhaton na. Makuwaog natin karniro, patyo ninyo niya ang dugo, inyong ipahin mo ng timainan na ang dugo sa inyong pagpahin, di sa pultahan, sa balay, ako kamong sayloan. Mo na buot pasabot sa Pasko, nagikan sa Ibreo nga pulong, Pask o Paskwa. Buod pa sa buod, anak, ang pagsaylo. So, nakit-an sa